adlaw ni ana nga ay bata nga buotan, responsable ug may gugmaong anak sa iyang ginikanan. Gihilanta ng iyang mama ug sakit ang iyang ulo ug kalawasan. Maglisod siya tindog para magluto ug gigutom pagayod siya. Sa dihang niabot ng iyang anak nga si Curly, gikan sa eskwelahan ug malipayong misulod sa balay nga nagsangpit sa iyang mama. Pero sa iyang nakita nga naglubog sa kama ang iyang maman, iya kining gituol ug ipangutana dayon. Pagpangutanan niya, apan natutok ra ang mata sa iyang mama. Nahinumduman ni Curly ang makamata. Dedali siya ato sa kusina. Sa pag-abot ni Girlie sa kusina, nagluto siya nilugaw ug gipakaon kini sa iyang mama.